Sakit pag isang gam. Kasi pag mo balik. Haman sila na to? Opo, na ako na. Ada kami awa. Ay, di pa na huli. Durag. Nakabalay nga ako ni trabaho. So, arang ipasabot ni guys sa kanang mga bag-o diha. Naan si trabaho. Nakagadin sa sweldo. Online na siya sa ilang tindahan sa isang auntie sa Cebu. Si Jai kanang naghawid sa online. Maligsa siya kadadlaw. Hi guys. Uli na kahong mga visitor. Ya, sila uli na sila. Hugas sa stilaan. Kaya wad na, laglago po guys. Uli na Miss Alicia. May kasadyo guys kay ning unos ganina. So gika mudtuhan nami. Moments later. Yan mi guys. Kamaming nanay ter. Kuha mo kung isang iyo ate. Half money. Lagi mo lagi. Amin sa. Ay, lahi nga. Katong may paras kakuan ba? Ala gina pa dito na may luto na. Tasan ba may ano ito alanganin mo pa. Nanay ko ba nanay. Kay saluyot dari nay. Ano sa saluyot? Ali day, aminin tatay na ay nila nay. Eh, lamig na magsala. Wala, hindi lang lamig sa amo. Kaya naikuwas ko nga. Ano, di mas lamig din yung lamig sa ha. Ito sila? Tay! O, doktor, tatay! Ito? Yan na ano. Bumanang kang gaman sa dito wala kami. Ilan to tatay? Amin na. Amin namin dali kayo yung picture. Nay, kamusta man ka nay? Nay, ka lang jaman ka nay. Kuman. Sakit pag isang gam. Kasi pag mo balik. Haman sila na to? Opo, na ako na. Pwede na bintanay? Bigat ng gamay, kasakit pagkadagado ito lagi. Isa mo tinuon? Huwag na, bumusa mo na. Kuhan na. Uy, wag namin ni nanay day. Amin ka, amin. So, kami nga nanay. Amin. Ada kami awa. Di pa na huli. Gusto mo sila maligo dito kung batay bawon. Maligo. Uy, amin liksian. Pango ka na. Haman ko itang durag. Muli mo magkamalikan di. Hey guys, diyan namin, naisong nanay diyan, making, nanay. Saan ni, baboy? Nag-chat mo lagis man ang nagnaan vlog mo ni man gi. Ha? Nag-chat mo Ngaan sa mi guys. Kau na di ka. Tama. Mahon. Lagi na isang kaglog, uli na katano ka yan. Katano ko. Katano ka le. Ter. Lagi. Ato na ko, tay. Nay, ito na ko, nay. Asa mo ka Valencia? Mapo Mario makita. Padong ka to. Guys, terus kamali guys. Driver dia. Hi guys, ang dong kutanang sa among baktin. Pinay baktin baboy na day guys. Maulan ni guys, tagke na. Muduhan na ni kabuan. Kanang sana ni guys, naka-budget ni sa birthday MM karong Agosto, puhon-puhon. Kuban, basta parang kuan na panghandaay ra ni guys. Nang okasyon. Oh, lawa ra ba? MM na ni. Kanang dagko kanan. Ang ito nun.
Sunan kanila ko. Hi guys, padong na kumuli og balin siya. Diyan ning drive sa ako kadto kay makamingaw pa ning mag-drive. Ja guys, happy tagpista rin is Alicia na. Naghanag mga kubit-kubit nga mga sengendan ni bandaritas. Ade ko. Dili na ko sa Valencia. Anja dai pista na ro Galicia hapit no. Ha? Naghanag kuan bandaritas. Hi guys, mazong gabi eh. Nakaabot na record ka. Abot nakawali na record dari sa Valencia di ay. Nja kuan kanang na ay denggi di delikat sa guli kuzo kun lastiri guli sa Alicia kay si tatay lagi amo lagi tatong i-admit kay kanang na ay ilantan ja gitakigan si ja kanay tiguang guys lisod na zid sila gani sila ganahan zid ug kanang na mag kuan pa kanang sa nga na magatag pag doktor among gihanzo nga among i-admit kay kanang hilanat lagi ni ja takigan sa kanang magabi ja mo to di si ja magparag doktor to nga gitagaan naman namo og kanang tambaw nga kanang resita pud sa ni Dr. Molina to ang mga dyan so medyo okay na siya guys pero kamo doon tang gusto dapat sila tayo mo dyan kanang para matanaw sa mama yun ni monitor ba kanang sa si nakaangin sa isang hilanat diya kay di mo sa bada nga gamar sahon nga maitik man diya napoy gamay share lagi ag ilang iro kato si Panda kay bawa nga si tatay na sakit sige paghilak sud kuno pud silong susunod ko nung nanay kuan ko nung tatay kay kanang iro arang dyan sa kakong tatay naka-feel po sa nga si tatay nagibati ito istoryang nanay na nga susino ko giro mura ko no pagiro og mabuang nga to silong kuan ko no ug nakasulti pala gito nya pagkuantay pagpadoktor tay nag-upo ni mo tay kay nakagibati nga na is nanay kuyawa lagi ni mga ero lagi ko maka-feel lagi pus gibati sa amo anay ang ka amoy mo nay giyang nanay nga kuan sa giro maka-feel jud kay si Pandag si tay kay sila mang duha mo kuan close na sila nga kuan kay to sa test na napo sa sila nga banubang tatay so naka-feel siya nga si tatay na gibati mao to nga yung kungis na nga suduoy lagi kun siro dutungag ang video kay araran kagamay ang na video na to sa Alicia kay nagdali ko anja kay ba na mo nga nung magdali kay nalagi obligasyon dari sa Valencia anja dai karon dai nga adlaw guys gihatod na dai si idiboy pud sa isang huling hantungan sa mga nangutana di ay may iba nangutana nga si Diboy ko nung nanguyab ako ng piri. Wala sa nanguyab. Karang ija ka ng jaga bitaw. Jay. Close na sa na mga kuan guys si Diboy. Ano nga. Pati sa tayo galigahilak. Na-stress po sa tayo na. Nauna nga nung na tabo lagi si Diboy nga na ikuan lagi gisang kuan. Hinagmang kinabuhi. Ibawi na. Si Diboy guys mazong tao jud tinuod. Kanang mazo kasing-kasing bisag nga to ras ka garaon diya ang paglingolingo isang kaugalingon sa nga paagi matok na ka day anda day guys nara ko igamay po ninjong kanang nga ni ay nga ipasabot ninjo kay naay ning ko aning comments siguro kanang di pag-upanis dya sa ang channel dya ning si dya nga no kuno si Amy nga ask ko lang po nga nung nakabalay man si Amy di ba wala na siya work na ang screenshot na ay message na ano kuno nga nakabalay nga ako ni trabaho so arang ipasabot ni guys sa kanang mga bag-o diha naan si trabaho nakagadin sa sweldo online na siya sa ilang tindahan sa isang auntie sa Cebu si Jai kanang naghawid sa online
maligsa si sa kadadlaw. Through kuan ra, cellphone ra. Soldado si Jan na po sa incentive pa dyan na si Jan. Sa ijang ijaan, unja. Siya na guys, kay katungon ako. Dapat bagang wasang biyahe. Unja mo na, unja ka nang may gitabangan po sa ijang ijaan para mahuman ng bahay kayo. Si Jara galing, ijarang sweldo, makapabay nun si Jara pero di nga ni ka kuan ka paspas ang process ang sanga ni kay ba na ta guys arang mahala karon og mga material sa kuan kanang naipabay. So sa mga bag-o diha kani diay nga bay abangan ni paabangan kay na may BIT ras atbang. So inagumanda ni kanis imi uli na pud nato Cebu. Balik rin sa ijang auntie ngayon chick. Una arang ipasabot kay nay nangatinga. Kasi sa kaadlaw dakpo na midari sa mga pulis nga nung nakapabay nga may mga trabaho. Muna nga ang ipasabot kay usag na mo ingon nga nung na di sa kwarta nga nung nakagastog ingani nga bay. So muna ijang-ijaan dani nagpa ning gasto guys. Diya inabagan pa sa sang suldo. Na tinuod. Unaw nga. Ginagtakin taon si Zakay. Nganong naniingan nganong nakapabay nga way kuan way trabaho. Soldado ni si Zabi sa kuan. Lupig tadani. Sa lingkod-lingkod na ni kada adlaw. Sige na ganaanas diyang cellphone. Dagkod ni halin kada adlaw. Kaya nanindas sa online. Diya. Nagkang nakaila dani ni sa guys. Ng mga negosyante karang mga tagidsa o mga salon kuan Cebu, Bohol asa po tayo mong kuanday? Lumagiti Sikihor sa pangalugar nanas day mga customer dyan nga regular customer guys nga every kada kinahanglan nila Usamis, Negros Cagayan, Bohol, sa Bohol jud guys. Nasa isukoy das tagbilaran nga grabe yung palit. Tag 100,000 kada palit. Na sa customer ha. Tag 100,000 isang ibayad 40,000 or 60,000 kada order na niya sa online. So ara nang ipasabot guys, so ako naghinambog basag nang ingon na pug nang hambog na pug diahe. So ara nang gi-explain kay Raba na mo nga kanang si Amy sa ahang vlog kanunay nagsi mga uban nga mabag-o pa nga mga bag-o pa nga ka sayod na hangi pasabot nja kanisi kasi nga nja Johanna work in Germany. Ay mama, ni si mama, ni si ni mo si. Mano na si yung bus ba? Wa ni di ni bus sir. Mutan na si ja. Na wala kasi siguro pud sa kaybaw. So man ang explain nga si nanay trabaho. Tanaw naman ni Zumuragwa pero online na si ja. Sa ilang tinda Cebu si Jay nag-online. Na balik-balik na kong istorya. Mo to guys, ja kanang nay sabay lang istorya day. Na pwede ning comments nga sa mga nangutana nga nung na nahagi-vlog sila sa Mario, sila sa Majorio, si Kuan, sila Buboy. Ning handod sila nga di sa sila magpa-vlog ro nga panahon na. Sunod siguro guys, sig gana na sila mo apila sa ang vlog. So sige ko ulit to kada sa kasimana mo ulit jukos kamalig. Kay na niingon nga nagbuwag na kuno may nagbuwag. Mazo mi og kuan don kanang mazo ang mga relasyon na nagawin ni Mario wa tanan. So muli ko dadto di lang jud ko mag-clip og video. Kay kanang kinahanglan pud nila privacy. Mazo sila kayantang na sila tindahan na dadto. Basta kay ning click ilang negosyo. Ano to? Naguli nagamata kay kapoy kos biyahe. Jamar to guys nga kanang naay singadan ni. Yung kining mga tao kanang pwede ra man tag mangutana kay harang tubagon.
kaysa uban kanang nagkuha na kanang nagpataka ng istorya sa mga basta kay ug na mo'y gustong ipangutana harang tabagon kay di ko gananda ng nagtumudumog istorya nga kanang ila-ila ra nga wa sila nangutana diya kanang nay pwede ra magmungutana namo kaya mo ra nang i-vlog po do na may mga gikalibgan dari sa among kuan sa mga vlog sa mga kanagazong mga follower na mo nga kanang mula sa una nga antod karon na gyapon. So unsa pas ko dito pasensya nga wa na di ko ka vlog jud kada adlaw kay hanggang magsakit ja kanang di ko ganahan mag singa na video ng istorya nga kanang na di masabtan na istoryahan kay di may luwis di may luwas agang inistoryahan so mas piliin pa nang absent sa ako sa ang vlog. Pero guys ubutonanan gusto jud ko mag-vlog kada adlaw kay sayang lang pag atong ginagmay nga kita. Pero saan man nga di man apa sa atong oras bibisita. So maro tayong vlog karon guys sa kanang daghang kadsong salamat sa tanan-tanan sa tanan nga kanang singa na wa mami sa iring nga naagi hapon.